Sausa ka. Tubag ako. Hagi ka po yung tubag ni mo. Ha? O basig di lang ka makatubag kay sakto ko. Dili na ko ganahan mo tubag kay kapoy na sige balik-balik. Bisig kisa dali dudahan ni mo. Bisig kisa dali sa losa ni mo. Wakay salig na ko. Ipakita na ko nga kasaligan ka. Okay nga naman. O sa mga gibuhat na ko, Austin. Mawakay salig na ko, ha? Unsa? Oh, Unsa na? Huh, dili ka makatubag. Kay bisag way rason, magsalos ka. Carmi. Austin, dili na ko. Undango na nila to. Gikapoy na ko. Kapyo, Nga naman. pakita sa mong naong nga magwa kay tug. Aon sa man, di ka makatug tungod sa pagsigi ko na hunad tong imong ex nga wayayo. Ambot ni mo, Jonas, eh. Muhatag na lang gani kag kapino, daghan pa kay kag pakapin nga storya. Kay masakit ang magugumag tanaw nimo nga gingon ka na niya. Di mo deserve nga inulana, uy. Carmi. Jonas. Nakagusto mo na si Jonas ni mo, good. Ha? Sure, uy. Hala no, wag di ka makabantay, ana. Aw, hinuon, di ka makabantay kay nabuta man kas imong grabing gugma ni Austin. Saba ka diha, uy. Tinuod bitaw. Okay, baw ka? Buutan ba na si Jonas? Siya maoy angay nimong hatagan sa imong grabing pagmahal. Day. Isura gid isa kayrong orasa, uy. Carmi, Oh, Jonas. mo uli na ka? O lagi, pero lisod ba kayong sakay, uy? Lisod yun kay tinguli na magudong mga tao. Manihapon na tanda na. Ha? Sa asa man? Na may karinderya sa sunahan eh. Mas may nga mga untadaan para kung dugay tang mauli, at least busog na ka. Bitaw, no? Sakto sad. Sige lagi mo kuyog si Jonas, day. Kamo na? Ha? Di pa, uy. Dili pa. Subuti pa sabot. Wa pa rin masagta. At saan man ako pagsugot? Gawa man siya manguyab na ako. So, kung manguyab, imo sugton? Yes. Yes? Gisugot ako nimo? Oh, Jonas. Yes! Recorded by X Thunder Gaming. Carmi, I love you. I love you too, Jonas. Agad-agad? Nari nahitabo ninyo? Usap lang gani mo kabuwan? Eh, anak na maghihapon na padunggot. O gusto pa, naanam sa sa hustong edad. Hinuon sad. Kahit sa kabuhi. Kinoo ko. Dili ka. Ha? Mabdus ka? Oh, Jonas. May noon. Gusto na ko magpa-check up ka, ha? Atong siguro nga healthy ang bata. Ug hasta ka. Sige. You're 2 months pregnant.
2 months, Dok? Yes. Two months? Pero buwan pa lang sukan nga nainitabo na to. Sa to pa, dili ako mayaman. Jonas, sorry. Ayaw pag sorry. Di na ni mo sa... Wa ka masuko. Nga nung masuko man ko. Bisag dili ako kanang imong mabdos. Pero ako yung mga mahana na. Salamat, Jonas. O sa man, paibaw na ba nato ang imong mga ganikanan, ani? Ayaw. Ha? Nga naman. Not in good terms, miss ako mga ginikanan. Maong, please. Gusto na ko nga kita na mo imotubang, ani. Kan, i-assign ko lahi nga office na to sa Luzon. Ha? O niya ako. Dako na pini akong tiyan. Mao lagi. Pero, di pa man karumbuhan na ang ipaabot ng mga naka, di ba? O mas nakusad ang rate dito. Kinahanglan ko nga maganda mo kwarta para sa imong pagpanganak. Mao nga kinahanglan akong dawaton. Mao ba? Ay, sige. Pila naman kaadlaw nga. Wa manawag si Jonas na ako. Basi no busy lang kaayo siya dito. Nahibaw kong dili sa kunya pasagdan. Nahibaw siya nga dako ng akong tiyan. Ako lang paaboton nga manawag siya. Pila ka semana na. Pero pagyapon ko'y balita niya. O balik pa ka siya. Dili ka. Nakarealize na siya nga dili siya ang ipangamahan sa dili niya anak. Nga nang nila umpaman ko niya. Dili pwede nga mga anak ko nga ako ra. Papauli na lang tingali ko sa among probinsya. Ha? Di ba uli ka pero mabdos ka? Bugsaw na. Pilayas-layas. Udya mo pa uli ramaday din, he? Pa! Nak, ayaw na paghilak. Lakaw na siya mong kwarto para makapahuway na ka. Sige na, ako na'y bahala ni Papa ni mo. Natugli kitawan si Dodong. Carmen! Gawas niya! Ay, nangita, di mo? Opa! Carmi, Jonas? Giyon sa mo pagtultul din eh. basta gustuhon. Pagkapangitag og pagi. Unsa may tuyo ni mo? Pasaylo ako. Sorry nga, wala kong magparamdam ni mo. Nahibaw ka nga na kinahanglan ko ni mo. Nahibaw ko. Pero nadakos kong talaw. Murag na-overwhelm ko sa mga panghitabo. Murag paspas na kayong hitabo na to. Ug nagduha-duha ko kung kaya na gina ko nga magpakamahan sa mata. Unya, nganong niaman ka? Kaya natubag naman ang akong mga pangutana. Kaya na ko, Carmi. Kaya na ko atubangon ang tanan para nimo. Jonas, Ang di na ko kaya, ang mawakaw usab na ko. Jonas. Please, atagi ko lahi gayon. Please, Carmi.
makaabot ang imong anak nimo. Salamat. Salamat, Carmen. Maayo na lang gani, kay wala ko sila diing akong utok ug kasing-kasing. Gipaminaw na ko kung sa rason ni Jonas, ug nakasabot ko niya. Dili lalim ang iyang gisunlan. Pero kada adlaw ni niyang gipakita na ako nga mahal ko niya ug gitratar gyud niya ang bata sama sa tinuod niyang anak. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagkaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Carmi nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo. Awit ka kalahan, mahal kita. Ang mga kaagi gibata na doon sa radyo ni Carol Marie Cain o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ha? Muundang kasi mong trabaho? Oo, be. Ano man? Kapoy ng busig trabaho, construction eh. Unya kun muundang ka, unsa may imong ipakaon sa tuntulog ka mga anak? Ngita na ko laing trabaho, be. Unya, unsaon man inyo day, Christine? Nga wala may trabaho sa Jeffrey. Ang inyo yung taong pamugas, unsaon naman lang? Nag-uulbitaw ko day ikaoy kay tulobe ng among mga bata. Unya, si Jeffrey, hain man ron? Mangita man kuno siya og laong trabaho day. O nya, kumusta man ang imong lakaw, be? Ay, may nahimo, be. Huwag ko kasudog lang trabaho. O nya, unsaon man nato iniron? Na ba kay kwarta de, ha, be? Di apay usa ka libo, be. Ako na lang ikapital. Maninda kong isda. Ha? Di na paigo, be, uy. Kriyot sabi. Ato hinong ato ng imong amiga. Kisa mga amiga ha ba? Si Jessica ba? Nga naman. Dagkan siya gaila nga utanganan. Magpatabang ta, makautang ta. Kaya ako kapital o isda. Way problema. Tabangan ta mo. Ako may mukumaker ninyo. Salamat kaayo day ha. Unsa may gusto ninyo, Jeff? Inadlaw o sinema na? Sinima na lang, Jess. Kaya di makaya ng inadlaw, Sige. Tabangan ta mo nga. Makautang mo og kwarta. Aron na mo ipuhunan. Kumusta man imo papanindag isda, be? Ang gikaloy ay ng taon sa ginoo, be. Nahuros gid din taon ng akong gisuro yung isda. May noon, be, uy. Ako ning paningkamutan nga mulambo ning atong negosyo. Aron makahatag tag maayong kaugmaon sa itong mga anak. Ha? Nagakita kag pwesto? Oo, be. May noon. Ano di na ka magsigig suroy-suroy, be? Maayo gid kaayo ang Ginoo, bisa. Kay iya gid ang gigiyahan nga makakita og laing panginabuhian. Mao gid, be. Kinsay magtuo nga nilahutay nga atong negosyo nga isda. Maog yun. Unsa man? Andam na ang pagkaon diha. Kay manihapon na tayo sa'yo. Kay mo sa'yo pa ba kong pangumbraw, ma? Ay, ganiha ra gid ang andam.
Kadiyon sa ha, akong pahibaw ng mga bata nga manihapon na ta. Lah, uy, be! Hala! Ginoo ko! Ang mga bata! Dali, abi! Recorded by X Thunder Gaming. Ginoo ko! Kadaghan ay nga damage atong linog. Uy! Mayo gani kay wa in taon maunsa ning atong gipuy-an. Be, Pinangga kita sa Ginoo, bi. Kay gilikay ta niyang tanan sa kadaot. Kumusta man mo din, Christine? Okay raman, Mima. Kaloy sa Ginoo. Makakaon na in taon. Balhin mo karon dito sa bay, ha? Nga naman, ma. Oh, waday ka mahibaw nga naamay umaabot nga bagyo. Bagyong Tino. Oo, nabitaw, ma. Pamalhin mo karon dito sa bay, ha? Dada ang mga bata. Ay, ma, okay raman mi dinhi. Uy. Na, musupak man hinuon, ayaw pagsupak-supak. Balhin mong tanan dito sa bay. Maayo dito kay liguntong atong bay. Oo, ma. Salamat in town kay wa ra gyud nga daot dinhi sa atong bahay, be. gikaluyan in taon sa Ginoo, be. Pero maulagi ang ubang dapit nga ano din taon ang ilang pinuyanan. Wag gitay mahimo basta kinaiyahan na ang magbuot. Be, unsa man ay mong gitrabaho diha? Yanaya namin nga tong tangkal, be. Ako lang sa ilisa ng mga kahoy nga ipanganayan. Nakaluto na baya ko. Kaon sa oy. Aon niya na lang, be. Ako lang sa nitiwason ngay hapit naman eh. Sige be, ingnan lang unya ko hakon mo kaon na ka kay magsukat ko. Tabang! Be! Be, usa na hitabo nimo. Be, tabangi ko, di ko makakita. Ginoo ko. Ginoo ko kadagan dugo nga ni agas sa imong mga mata. Nausa man ka. Dalagbutag lang sa akong mata. Ginoo ko, tabang! Tabang mo! Be, kumusta naman ka? Niya, makakita na in taon ang akong mata, be, nga naigo sa lansang. May hinuon. Salamat kay sa inyong pagtapang namo. Kinsa magoy magtinabangay nga kita ramang yung pamilya. Maog yun. Kita-kita ra gyud ang magtinabang na eh. Og kaninyo sa akong mga igsuon. Ninyong tanan ng mga kaliwat, salamat kay ninyo. Nga naamo nga nasuporta sa among kalisod. Nagulo na ako eh, Christine. Importante nga magtirabangay ta sa parang sa kalisod. Salamat gid kay ninyong tanan. Isip mo'y nito limot. Bakit ba ang ginagalawan? Ang buhay ay... Daghan kay mga pagsuway ang niabot sa mong kinabuhi ni Jeffrey. Apan tungod sa panabang sa Ginoo, wa mi niya pasagdi, kay gitabangan man ko sa akong mga kaliwat. Sa pagkakaroon, padayon gihapon mi og negosyo. Og lagi kay uso naman ang vlog, nagkalingaw na lang sa mig vlog. Og kung kinsa tong ganahan nga mo follow nako, mao ni akong page, Christine Venasoy Vlogs.
Dini na lang kutob, daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan kaagi ni Christine nga taga Moabog, Tabugon, Cebu, uban sa awit ngayon kay pangayo, awit nga regulahan, pagsup. Ang mga kaagi gibahatan nido sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang ni ining tunumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipadasa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Rosel, nanawag na itong iyaan ni Mus Bakulod. Nagkinahanglan ko no siya og tindera sa iyang tindahan. Unsa man ka, ganahan kang munarbaho? Sige pa, maato ko. Kapoy sige sambay din sa ato, oy. Ayaw pa badlong dito sa imong iyaan, ha? Kay mauwaw ta. Ay, kabala ka ma. Buotan kini imong anak, no? Bantay ka bitaw. Okay naman sa titinisan ng auntie. Di man kayo kapoy. Hi, miss. Nakipaliton, sir? Kwan, may tuyo ko sa tag-iya din Kaya na ako'y koleksyon nun. Nilakaw para bas auntie, sir, da? Ante ni mo. Pag umangko, di ko sa tag-iya ining tindahan. Oh, sir. Ay, pag sir na kumisay. Ako din si Raymond. Ikaw? Rosel. Pwede makigamigan ni mo? Okay ra. Pwede ko mga yung mong FB? Grabe ha. Nanawag man dayon? Angang, gimingaw naman ko ni mo. Pag sure, uy. Bitaw sila Kuan ma, gilaayan ko deres akong boarding house. Maong nanawag ko ni mo. Soon sa man ko diri. Tambal di ko sa imong kalaay na ron. Di po sa ingon na. Ang ba nga nang ikaw man ang akong naununaan nga tawagan? Anya? Unsa mo itong istoryahan ron? Bisag unsa nang good. Basta malingaw ta. Sel, Te? di ta mga bliron sa tindahan ha kay Domingo man. Okay, auntie. Pwede ra ka mo suroy aron masuhito ka din Sige, auntie. Nindot mo sa din ilang plaza din no? Hi, Sel. Uy! Raymond, ni amalagi ka? Nangita ko ni mo. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Dito mo gugikan sa imong auntie. Nya, ingom sila nga, nisuhoy ko na ka. Mong, gisuhoy ka pangita din May gani kayo, nakita ka. Unsa na mong tuyo na ko mon? Nganong gasunod-sunod mo ka na ako? Ay, nakasuko na ko sila. Dalangot ako'y gustong isulti ni mo. Unsa man na? I love you. Raymond. Manay tinawad, Giselle. Sa una ko palang pagkakita ni mo,
nakagusto na ko nimo. May chance ka ko nimo. Ayaw lang sa kug. Dali-dali amon ha. Ako sa nang huna-hunaon. Mao ba? Nanguyab day si Raymond nimo. O, auntie. Unyaon sa man ganahan kaniya. Okay naman siya, auntie. Gaan man sila kung buot niya. Aw kun mao na, ayaw na lang napaantusa ang tao. Tinood ka, Russell. Imo na kong gisugot. O, Raymond. Payab na ta. Salamat kayo, Sel. Abi ni mo. Way kabutangan sa kong kalipay nga gidawat ni mo nga kong gugma. Ha? Imo kung dadon si mong boarding house? Oo, Sel. Nga naman. Aron ba makadumdum mo sa ka kung nasa ko na puyo? Oh, sige. Raymond, ayaw. Sa ginangid ko sa akong buhaton. Uyaw bitaw ta. Mauday ha nga gusto ko nimong tadon din sa mong boarding house. Kaya mauday nimong tuyo na ako, ha? Dugay na kung gusto mo kakos na mo. Raymond, timpaka-cute sa mahalo ko. Pasig mamaptos ko. Ay kapala ka. Di ka na ko basagnan kung mamaptos ka. Oh. Raymond. Hansaon man ako. Imo naman nakuha ang akong pagkapapay. Ay kabala ka, good. Ako isaan ni mo. Di ka na ko basagnan. Basta pa ha. Piyugan na ka ron sa imo papauli, ha? Ipananghid kasi mong auntie. Ha? Unsay pananghit? Ipananghid ka nga mag-ipon na lang ta. Ha? Ay, Noon sa ka? Nang hupaunggod ka. Huwag ka malipay nga, nag-iipon na ta. nalipay man. Pero nabalaka lang ko. Basig masuko si mama at papa nga. Nag-ipon-ipon ako dinis Bacolod. Ah, sige. Mga tulang niya tas inyong dapit kung may bakanti ta. Nindot sa nagkipuyan ni Raymond ta. Kiduolog merkado. Dali ra kita makapalit ko natin gustong paliton. Inday? Ay, ako yung mong gitawag, te. Oh, ikaw. Di ba, ikaw man tong kaipon ni Raymond, no? O, te. Ay, naaman ko puyo ba tapad ninyo sa kwarto? Mao ba? Oo. Ngano day, te, may tuyo ka na ko? Ay, ako lang kang paybaon ba aron makapangandam ka? Saon sa man, te? Kana si Raymond, dagan kay nagwiyab. Sa kinsa lang babayanang ikakuyog-kuyog anak niya. Ug naapay lain day. Naapay say tulo ka anak. Unsa? Ay, Ano wa ka musulti na ako? Nga may tulo ka day ka anak? dugay na unta ko ni mo musulti ini, pero basig di ko ni mo sugton. Mong ako ning gilimod ni mo. Unsa man ang hitabuang nga may tulo makakaanak? Kuan. 17 anyos pa ko, may kaipon ako. Ang tod, nakaanak mi, og tulo. Pero wa man mi makasinabot. Maong nagbuwag rasad mi. Og hain man ron ang imong mga anak?
Tuwas ako mga ginikanan. Pero katong imong nibawaan nga may lain kong uyab. Sa unwar to eh. Sukad ka niabot sa kong kinabuhi, Sil. Wala kong mulingig lain. O di na sa mahitabo nga magpatintal pa ko. Hinaot pa unta, Raymond. Uy, hala. Na-delete pang ko ron. Magpalit ko pregnancy test. Ano na ako ni maklaro. Oh. Hala. Duha ka badlis. Mabtos ko. Niya na si Raymond. Malipay gid siya rin sa kong ibalita niya. Dong, mab... Si Raymond? Wa pa siya mauli. Ni trabaho pa. Kinsa ka? Uyab ko ni Raymond. Ikaw, kinsa man sad ka? Ka-live-in ko ni Raymond. May ka-live-in day sa dinhi? Mao di ay, nga wala siya magpakita nako. Karon kang tawhana ka. Sorry, Sil. Gusto na kong makibuwag ni Michelle pero di siya musugot. Michelle di ang pangalan itong bayana. Magunsa naman ako ini nga may lain ka naman ding uyab. O niya, mabdos pagyod ko. Ha? Unsay pagkus? Oh, Raymond. Mabdos ko. Ipakuha na. O, say pakuha. Rosel, wala ko makinahanglan og anak eh. Kay daghan akong anak. Mga ipakuha na. Dili ko musugot. Dili na ko ipakuha ni bata nga niya sa kong sabakan. Kung kinahanglan mo pauli ko sa amo, buhaton ko na. Adto na ko makataho ni bata. Bahala nagwa si ilon nga amahan. Nipauli ko sa mong dapit. O dito ko nanganak. Nalipay na lang sad ko, kay nakadawat raman sad ako mga ginikanan sa akong kahimtang. Kani mo, Raymond, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga makita ka og babay nga makasabot sa imong pagkatao. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga higalan kaagi ni Rosel nga taga Negros Oriental apan kasamtangang anak karon sa Amuntay, Binalbagan, Negros Occidental. Uban sa awit nga yang kipangayo. Awit nga naguluhan. Sinungaling mong puso. Mong kaagi gibata nila sa radyo ni Ricky Persuelo galing utubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papadang. Sa inyong nakalinlaing kaagis sa kinabuhi nga naglipot sa usakaan. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usaka awit kera, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpana. I love you, Rika. Jojo. Manay tinuod, nakagusto ko nimo. May chance ko nimo, Rika. Ganong malagman ko. Ang tinuod, nakagustos ko ni mo, Jok. Kun mo na, ta. Jok, ako na kang gisugot. Salamat ka nga, wako nimo pantog sa dugay. Salamat kayo, Bi. Be? Gusto na ko nga, Bi, nga itong tawag ganay. Sige, good. Naol
nay uyab. Ikaw gitay Belen. Ako na nagisugot si Jojo day uy kay nakagusto sad ko niya. Hoy, di sa ka magmahay anang Jojo no, kay buutan man sad na. Maubitaw day nga ako na lang siyang gisugot. Good luck sa inyong relasyon, Tay. Ha? Mga dutas inyo? Oh, mga tuta sa amo. Kay ipailaila ti ka sa mga ginikanan. Ayaw na lang tingali uy. Oh, nga naman. Mauwaw mo ko si mga parents. Ay pag unahon na uy. Ay pag uwaw-uwaw. Kay kun makasal na unya ta, mahimo naman sang imong mga ginikanan ang akong mga ginikanan. Maong pangandam ha, kay muadto ta sa amo. Ma, pa, si Rika day, ang akong uyab. Maayong adlaw ninyo, tita, tito. Mao ning ako umagaron. O pa, Kamaog yung kang mamili, nagda, kay gwapa maning imong uyab. buyag, ma. Ay, kaya, nanalay ka? Uy, may kuyog lagi ka. Ah, akong uyab si Rika. Be, akong mangho day si Junjun. Ay, te. Hello? Kapilit pag tinanawan ng manghod ni Jojo na ako eh. Recorded by X Thunder Gaming. Be, dugay-dugay naman kita nga nakauyab. Magminyo na ta. Kaya na di ko ni mong buhion. Oo, kaya uy. Regular na sa akong trabaho. Ikaw ko agad ra ko ni mo. Sige ha, ako nalihok ko na nga tong kasal. Noon sa Miss Jojo nga dili man makontak. Mapauli na lang ko eh. Di na lang ako magpaabot niya ngayong kong kuhaon. Kinsa may nanawag ka number naman eh? Hello? Hello, si Eli. Kinsa mo? Si Junjun Marujo. Jun, di ay, nga naman ka. Si Kuya Junjun na disgrasya sa motor. Huwag namatay. Ganun na hitabo, manilimo, Jo. Diyo sa manihitabo, ah. Ganun na disgrasya manis kuya ni mo. Nalangit man to siya nga. Kaya kang kuhaon sa mong trabahuan. Nakalitan na lang may kay na nagpaibaw na mo nga disgrasya sa kuya. Kailangan ko rin sa kanal nga nawala ng break. Ay, ginoo ko. Nagplano naman unta may nga magpakasal. Diyo ka nang imo ba kong gimiyaan? Mag-usa naman lang kumuha naman ka. Jojo! Kumusta man ka, Day? Okay na ako, day. Kinahalanan akong kalimtan sa Jojo. Sakto git ka. Kinahanglan na kang move on. Kay di na mo gito mahimong mabalik si Jojo. Patay naman to. Mauli kita eh.
out na gitawon ko. Makapauli na ko sa amo. Rika, si Kay Landry. Junjun? Di ka. Ngayon naabot makasama trabahoan. Ako mo tikang giatngan nga magawas. Ug lipay kay ko nga ako ka nakitaan. Giyon sa mo pagkibaw nga dito ko magtrabaho. Ngutanan lang ko. Kamusta naman ka? Nia, kinahalanan akong kalimtan ng mga daotang nahitabo sa kong kinabuhi. Kaya wala na magit si kuya ni mo. Patay naman siya. Mao yun. Nga sa to pa, mudawat na ka kung naimunguyab mo. Kung naay manguyab, dawaton. Kung mao na, pwede na day kong musuot sa mong kasing-kasing. Junjun, onsay, Ang tinodri ka, nakagusto ko nimo. Kung ninomdom ka, katong gidakan ni Kuya Jojo sa mo, grabe kayo ko nagkatutok nimo. nakabantay bitaw ko ato. Kung sa kadato higayon na, di na kamawas kong una-una. Di ba sa kumahin mo nga manguyab nimo kay uyaban mo ni Kuya. O karon kayo na mas Kuya, may mo ba nga hatagan ko nimo higayon, nga higugmaon ka? Junjun. Ha? Nanguyap yung mga igsoong Jojo? Wala kitay, uy. Unyan sa man, ganahan kaniya. Ang tinuod, gaan ba igid akong buot ni Junjun, day? Aw kun mauna, nganong imo mong pantuso ng imong kaugalingon. Sugta na uy, aron magmalipayon ka. Dugay-dugay na magyug ko nga nanguyab nimo. Hangtod ba karon? Wa pag ka maluoy nako. Ang tinuod, Jun, nahog na sa dang akong buot ni mo. Kay buotan maya ka. Oo, sa ibot mo pasabot. Andam na akong dawatan ng imong gugma, Junjun. Tinood? O, Jun, ako na kang gisugot. Salamat, Reka. Kung niya magani karon si Kuya Jojo, naibaw ko nga malipay siya. Kaya niya ako nga mihulip siya dapit. Ug andam ka na akong pagkaslan. Salamat, Jun. O gisaad lang yun ako, ha? Nga dili ko ni mo pasakitan. Di ka na may tabo. Kay love kay ka. I love you, Reka. I love you too, Junjun. Dili gid matag-an ang dagan sa panahon. Wa ko magtuo na maminyo baday ko sa igsuon sa akong uyab nga namatay. Sa pagkakaroon, may duha na may kaanak ni Junjun. Dinhin na lang kutob o daghang salamat sa pagtagating akong kampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo ka namang higalang kagin ni Rika nga taga Davao Oriental. Uban sa awit ngayon kay pangayo. Awit nga naguluhan, Destiny. Among kaagi, gibata na doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Regalas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagkalanlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.
Congratulations, anak, Renel. Congrats, anak. Salamat ninyo, ma. Pa. Ha? Di ko makasquilag college pa? Pasaylo ako, anak. Nga di ka yun maka-eskwela college. Unsa akong manggod nga lisod ka ayuta. Di na ako makaya ang paggasto nimo. Okay na pa. Lisod ba kayo kung mamugos ko nga wamtay kwarta? Salamat, anak. Ako pa rin ba, marbaho na ka. O, samso ko manarbaho bay. Atos kong trabahoan nga bikiri ba. Nakinahanglan man ang tao dito. Ya, makamaog ako na. Ay, problema na, niam ko. Pwede mga akong tuduan ko sa imong baton. Saan, tabaw ka? Mananghid sa ko nilang mama og papa bay. Ha? Syudad? O pa, O magunsa man ka dito sa syudad, nak? manarbaho ka ba? Aron makatabang ko sa atong kalisod. Mao ba? Eh, mag-unsa man ka dito sa syudad, nak. Unsa man dong, musugot ka nga moadtunig syudad si Renel. Ay, di ganoon ko musugot nga malayo ka na mo dong. Pero saon man gud nga, wa man mi makapaeskwela ni Mos College. Mao nga bisag sakit sa akong buot. Musugot na lang ko. Salamat pa, ma. Dalian mo na katong trabahoon sa bikiri, bisa? Maayo sige ka mutudlo bay. Basta gusto ka na yung makatoon ba, dali ka na makamaon noon. Magtigom ka bay. Kay puhon-puhon. Magtukot ko gamay nga bikiri dito. Ay, babay. Bay, nalagtay bagong kauban din eh. Oh, kay... Ang tindira sa una din, undang man. Ha? Nga naman? Padayo ko ng eskwela. Mama. Dali, bay. Ako kang ipaila sa bagong tindira. Jen, ilalagay mo sa itong kauban din si Reniel. Bye, si Jennifer. Hi, Jen. Hello. Recorded by X Thunder Gaming. Nunsam ko eh. Di man hinong ko makatug. Si Jennifer man hinuon ang niya permiso ko naon. Di makatulog sa gabi sa kaiin. Ipagsure, uy. Pasig na higugma na ka ni Jennifer, ha? Murag mao gini akong gibati bay. Kumaw na, ipagluinog kay. O yabi na yun kay pasig baon lang kasuban. Reniel, Manay tinuod Jen. Na love at first sight ko nimo. May chance ka ko? nga nang mulimod pansat ko no, ganahan ko ni mo, Reniel. Kun mo na Jen, kita na. O, Reniel, gisugot na ta ka. Salamat kayo Jen. Mo ba? Uyab din mo, Jennifer? O bay, iya din ko gisugot. Kaya, Bay, congrats. Congrats, bay, congrats. Salamat bay. Dali aras panahon, loves, ha? Walang hibaw eh. O sana data ka tuig. Mura na yun, o mura na kuha sa. Maugid. Love, naday ko'y ihangyo ni mo. Oh, ansa man na? Kuan, sa una pamanggod ko nga nagplano nga magtukod og negosyo. Unya? Ako ta kang ikuyog. Arong kitang duha mag-atiman sa atong negosyo. Hala, love. Sorry, kit kaayo. Dili ko mahimong mukuyog ni mo. Ha? Nga naman? Naapa mangukoy manghud nga akong gitabangan sa pagpa-eskwela, love. Maong di lang una ko mubiya din sa akong gitrapahuan. Ba? Sige lang, love. Kahit kung mahuman na gano'g eskwela nga akong manghud, ako niya kang tabangan sa negosyo nga atong tukuron. Sige, love.
Sa akong paminaw, magmuasinso ka ng imong negosyo da. Kaya dagam kay kang customer. Maayo ang taog, makaluyan sa Ginoo pa. Makaluyan nyo ka ini, kay kugihan man ka. Ay, salamat. Makarelax na gid ko. Kapit-apoy sa ning magnegosyo, tana. Uy, wala. Wala naman di ko makatawag ni Jennifer. Ako na siyang tawagan sa di pa ko matuwag. Uy, giblock mo Jennifer. O sa may ako sa iyam kong giblock. Magbuhat ko lang yung account eh. Aron ako siyang ma-stalk. Di naman ako ang kauban niya sa iyang profile picture. Lain naman din ang lalaki. Sa ato pa, may lain ng uyab si Jennifer. Nganong imo ning gibuhat na ko, Jen? Gimahal man utat ikapan. Nganong imo magkong gipasakitan. Ngano man. Kung kinakaya. Sakit mang hunaw-naon nga may lain ng uyab ang babae nga akong gimahal. Pero kinahanglan akong dawaton nga di na ako ang tag-iya sa iyang kasing-kasing. Sa pagkakaroon, ginahinayan ko na og kalimot si Jennifer. Og ni-focus na lang sa ko sa akong negosyo. Dinin na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mga mga higalan kaagay ni Reniel nga taga Katayngan, Masbate City. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit ka nagkaluhan, kalimutan ka. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing gubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang naning tinamanon, handamanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handamanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpangyayan. Hanggang may himig pa akong naririnig dito sa aking daigdig. Hanggang may musika akong tinataglay, ika'y iniibig. Giliw, wag mo sanang isipin. Kasi anak, Ay, kasi papa. ba ni mong nagkanta-kanta diha? Dako pa kay kagtingog. Lupig pa ni mo'y nagmikrofon. Pa-condition ko pa, oy. Kay kanang gusto ko nga before ko matog eskwelahan, condition na kaayo ko. Sige na. Pangandam na kay nagpaabot na si Gia ni mo sa gawas. Okay pa. Kasi! Ngano ko, uy? Naku, nakita ni schoolmate na ito, magwapo. Sure ba? Asapan, ha? Kanan na pantulong din, gwapo, diba? Okay ra. Pero murag istiktuhon manugnaw. Hello, wait. Padungin na siya sa itong classroom. Oh my God! Isang na siya sa itong room! Classmate siguro na ito. Day, unsaon ka na ako pagpatagad niyo, no?
Dili man magtingog si Romel, uy. Dool la. Ay, mauwaw ko, uy. Ako'y dool, be. Hi. Oh. Hi. Ingon anakit ka? Dili ka magtingog? Um, Ikaw ako niyang kitutukan. Kasi di ko. Ako si... Romel, nahibaw ko. Classmate ko ti ka. Siyempre, nakaila ko sa imong name. Oh. Murag, dili jud ka tigtingog. Sige, bye! Dili na lang ko mulaom ni Romel, day, uy. Di magid ko tagdun. Day, kung interesado ni mo ang lalaki, siya mo ay mag-una-una og dili ikaw. Mao gani. Pero wata kahibaw. Basig, torpe lang kina siya. Panit ilang. Bitaw sa? Lahir giding naiuyab da kay Suhito. Amaw. Speaking of oyab, mag-abot mi ni Marco sa terminal kay magdungan mi uli. So, una lang ko nimo ha. Hain naman ni si Marco. Kanina rin ko sikig chat. Di mo tubag. Ay, salamat na nawag na kita. Hain naman ka. Kasi, sorry. Pero, di na ako makatunga. Ha? Nga naman. Ato ni undangon kasi. Huwag na ta. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Ingon anak na ka sa yun? Oo. Hanggaw gitong tawhan na da. Daan palagi ko. Digit ka sa ligan to, Marco. Sakit ka, Inay. Sakit ka, ayo. Kalami sa hangin ni Miss Baybayon. May na lang diri. Mingaw. Uy, makakita na ako nga naghilang ko. Ay! Makurat man sa tanim mo, uy. Nihalagi ka. Oh. Nga nang kiyatagan ka ni magpanyo. Trapuhin mo mga lawa. Di bagay mo maghilak. Oh. Hoy, Romel! Asa ka, oy! Hoy! Day, pagdali na diha kay gigutom na ko. Kaon na lalagi dihag una. Tiwason pa na ako niya akong gibuhat. O, pa di ka gutom, ma? Gigutom na pero unahon sa din ako. Nala, sige, good. Una ko, ha? Babush! Oh. Di kaya na ako makakuhas answer anyway. Manghihisa ko, Pi. Ay, salamat kay nakaihi na kitawin niya. Tiwason ko na di ka. Uy, kinsa nagbutang og sandwich sa akong desk. Wa na may tao. Nanglakaw naman ang akong classmate. Diin ka nagikan. May nuuin, kay gutom na. Kanonin ako. Patay, nakusog sa uwan. Nakusog ka, uy. Kasi, sakay na. Dali. Romel? Unya, mabasa ta, uy. Basta kami tatandaan. Dali na. Ihatod ka. Thank you, ha. No problem. To the rescue, gid ka permi. Pag-una sa baybayon. Karon po'y, gihatod ko nimo. Wait, time pa.
Ayaw kong ingna nga ikaw to ang nagbilin og sandwich sa kong desk